Good news taliwa sa bad news diri sa dakbayan sa Sugbo nakatala og 164 ka mga COVID recoveries sa usa lang ka adlaw. Samtang Dul-an sa 400 ka mga COVID positive ang nakaringkawas gikan sa coronavirus sa Cebu City. Ani ang report. Sa gipagawas nga report sa Cebu City Health Department karong adlaw, adunay 394 ka mga COVID-19 recoveries. Gani karong adlaw lang 164 ang natala nga naka-recover. Ang labing daghan mao ang Barangay Suba, 114. Gisundan sa Barangay Bakayan, 33, Barangay Mambaling, 15 ug duha gikan sa Barangay Sambag 2. Karong adlaw usab adunay 110 ka mga COVID-free nga mga pasyente sa Barangay Suba nga anaa sa Barangay Isolation Center ang gikadagdang papauliuna sa ilahang mga Pinoyanan karong adlaw. Samtang ipasabot sa tigpamaba sa mayor nga posibleng daghan pa ang nagnegatibo o naka-recover gikan sa COVID nga wa pa ma-document kay nagpaabot pa sa resulta sa reswabbing gikan sa reso sa DOH. Nasayran sa dakbayan, daghan og backlog ang laboratory hinungdan nga dugay migawas ang PCR test. Expected sa mayor nga daghan pa nga mga recoveries, daghan pang nagnegative ani. Kay kung atong basihan, parihara sila og sitwasyon asymptomatic, pareha sila gi bubuan sa mga vitamins nga kikinahanglan, pareha sila gi atiman dito pagkaon, tubig tanan, og ang environment parihara unya nagnegative ni sila, posible kadtong naglag magnegative sa to. Samtang karong adlaw adunay 21 ka mga bagong kaso nga mihatod na sa sumada ngadto sa 2013 ka mga kaso sa dakbayan sa Sugbo. Ang gidaghanon kuhaan sa recoveries diin moabot na lang sa 1,619 ang active cases. Adunay 23 ang natala nga namatay sa COVID sa Cebu City. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.